Nakoy amigo. Kini akong amigo Atilin. Istisan kayo? Kasi naibgan nga yung silingan. Kasi naibgan nga yung silingan ko. Pa kayo? Tingka gupahaw niya. Kuha ko magtanawang yang naong maragig panit sa makupa. Kanya, anak kong amigo. Ang yang naong. Marag panit sa bagsiya as luma. Karon, tagabunta ka na magkita may nga siyang amigo. Nakoy naibgan nga silingan ba? So kasi man basta kay silingan na to pati ko gupahan. Alagi kita lagi ko katingnan pero may kadat tinhata nag-agi mo pa nga mangumpay. Pati ka idlasa. Idlas pas manatad migo. Idlas kay to idlas may ginang manatad migo mas idlas pag ito maragid ka ng baliala. So usam na yung konsang nakoy plano migo idlas mo kay to nakoy plano. Kadungog ka na nga sa una. Anong istorya akong lolo? Yan akong lolo nga kini itong baryo, na do'y bantugan nga albularyo. Niya akong addoon, kay kanang siya tawag aning ako nang siya agad-agad niya, kanang mahatag ko nang siya glumay. Addoon, sige siya dugaya, di mo yung addoon na yun. Uy, kaugma na, basayo ko akong addoon. Ako na ni ang kainan sa albularyo. Pag addoon ako dito, guys, nahupo ko, sala man na nga. Ubo man ang albularyo. Napagupo ko kay kanang nakuratan ko basig na COVID da. Kuratan ako. Hoy! Kuratan ta! Ang belaryo. Anong sabi ko? Kuratan ta. Kalit mag-ambak mo. Anong amang kami aning akong purgatoryo? Kasi nangalan na siya. Na iso. Bitaw na iso. Ni ari ko kay ingon akong lolo nga. Ikaw ko na ibantugan nga albularyo na yun itong baryo. Nalagay ko ipatabang nimo. Suga ko nito kumot-kumot ay. Patabang ko nimo kay nakoy naibgal kita ka iglasa. Iglas pas manatad. Kay mangayo lagi ko nimo agod-agod kay ingon akong lolo nga ikaw may bantugang albularyo. So ngayo ko nimo tambal sa unang utupag ko para mo pilit sa ko atong bayhana to. Bantog kabalos ka to. Iglasa ma lapaan din ako tulingon na. Akala ra day mo problema. Diri duko. Orasyonan. Orasyong santimakmak. Orasyong santimakmak. Bildong na nga tipak. Lakining kupos kabayo. Rin ulit ni mo lamig ka na sulag luto. Klaro ng pagtarong. Mo lagi ni. Nakaw ka. Okay ning ini ihampol na sa inyong kuto-kuto. Talikod ayo paglingi. Aron dili mo pas ang spiritus kalayo. Ako, nilakaw na dayon ko. Anak, tiltiho lang ko. Tiltiho lang ko. Hanap, idlas pas bali ala. Pati pilit ka na karoon. Ako din gadto sa ilaha. Pag adto na ko. Ako din agbayan din ako. Pag agbay na ako. Agaray, taparos ko kadaghan. Napiti, papangin. Kurap ko. Muna no. Piskot. Loloy. So, pisot. Siguro. Wala man, saril na paparosan nung ko. Talikod ko wala ko lingi-lingi. Wala man ako bantik balikan. Di ka barayo ka. Pisot. Siguro ka ng saril paparosan ng karaghan. Na, kumpiyansa mo kayo kulisaw ko inang. Paparosan, no? Kumpiyansa to. Mga nga. Lolosyo. Pisot. Oo man sa sugo spiritus kalayo. Buti ito kulisaw ko inang. Paparosan, no? Mato, balik ko sa tatay show nga pisot mo bulan. Uy, show! Kasi show nga. Ina ka okay na to, gitang paros gumayon. Oh, nausan rin mo. Ako nagbayan, wala ko na dyan na oray. Ingon ko nga doon dito. Pag ihampol na silang kuto-kuto, ako na ingon nga agbayis show. Taka, paminaw lagi pag pulis ako, tagwitag ko na paros. Ito nga, ay sapa-sapa kay ka na kusang tanawon kay sinabtan ka sa expression. Pero kining ngati kining kuan kanilang sa imuha kining kamot-kamot mo na kawras yung lubot. Pagkarong da siya, piso taro. Sige, hita parusan pagkaan na yung kalaki. Sakto na, lagi na, talikod ay paglingi, karon dili mo pas ang spiritus kalayo. Agto na yung, agto na ko dito.
kupo-kupo kubos timing kay ka nagkubo-kubo kung sa itong kamaisay na mo pagtawari. Kauras na ako lang. Ito yung pulis ako. Sige, kasi naglagot yung wiki. Magbali ala-ala. Kung kaya ganun itong prato. O, sa gulod, lapaan yung Leona. Tanaw niyo, kauras na yung hi, chick. Ay, sinainabal ka niya. Hi, pod. Salamat. Salamat kayo, pe. Tinuurin din eh. Wala yung piso ko. Napilit rin siya largo ng tinuurin. Salamat. Lapa. Istis yung mga bilisawa. Ngunit pa ito. Kalapa. Tungkol ka-excited ang akong naong marawang kahiyon. Kapitid kalipayan ako kay napilit bigyan niya 100 sa sko ah. Amat kain tatay. Pahir tinuuli ang tabangan niyo di. Dugay na kong alaw ano yung idlas kayo manok ihalas. Ato. Sus pagkagabi anak ko lang na uli kay kanang galaw lagi. Paggabi anak pilit na kaya. So ko yung naon so. Karon. Pagkagay lasa. Tauras lubot rin ako. Kamot-kamot na dahil tambal rin tauras. Kagabi eh. Sige, ibid-ibid na ako. Pantay ko, sino kot-kot sa ilog. Kuratan ko sila. Sinibig si Tatay Shoy. Tanaw na ako. Hala. Naunsa naman ni. Pait. Katawas tuloy ako. Kuya. Ito, unsa na. Palit na gusto ka bularyo. Kutas mo ngayon dali uno ko niyo. Hindi na unsa pa ni lubot sa. Kutas mo ngayon. Adto. Shoo! Ikutasan po, bularyo siya nga. Anong sa siya nga? Ikutasan mo kayo. Siya nga. Ikutasan ko kay. O sa iwan na gagamit ang sugo sa spiritus kalayo nga. Naupas na ito. Gamit na kumubit ang niya ko kay kanang. Nausan mo ito nga. Nakurikong lagi ito. Kapaita, ba't kay kaya mo tulog-tulog din ang kahay. Inahin mo ito kurikong. Ikusog mo ka. Wala di nga. Naupas do. Wala po ko na. Pasmado kung kamot at mga lawa kay kanang. Sulan ko sa hubak. Bukad ako buhang hambubukag. Tambal sa hubak. At ito. Tabangin na ito na siya kay. Di makatulog di gabi. Ganang kahay ito. Katulad. Naroon. Ano siya? Sayop. Doon mo. Ito. Ito nga. Kabantay ba rin. Hupasan na ba ito? Nasangko lang din noon nga. Nalukop lang din tao ng lubot sa kuwang maibgang silinga. Pag din na lang kutog, ayun yung magtatampo. Walay tuli. Inuhag kung wala kay tuli. Tuli o ni chat siya din. Natuli ko pero nauli balay. Wala o siya tuli. Laktod ba ka istorya? Isot yun ay. Ita. Na, muna deh kumpiyansa. Karon ra ba Valentine's Day. Salamat kayo. Kuan? Isa ko pasalamatan rin si Show kaning nauli balay. Salamat kayong duha niya karon kay pahinungod. Hapit na ba Valentine's Day no? Sa mga dili sugton din na yung kumpiyansa nakatadto ng kauras-kauras kamot. Ay, gadon ninyo na dala na sa kauras lubot. Para ba dayon mo sa kuwan? Linya ra ba mo dito kay kanang para lang jud makalapas leon. Ako di ko malinya dito ulaw kayo linya kay tas yung linya. Ako ari-ari lang ko sa marsikusan. Pwede ari ra ko sa bugangan mo. Bahalag pa kanang lubot lang pinig. At least ang makasaksi ang mga lampinig ra dili kay
Sa taglinya ng daghang mga katawhan mo ang kapaan. May tao. Hapit na Valentine. Musik ginurasa yung ready ng kahay ha. Para to guys, ang istorya na ikuan. Tatasyo. Klaro, di kurikong na lang hinoon. Kusog po niya kaura siguro. Ginahina ito dampi-dampi. Adi ara to guys sa maratang istorya. Sunod na po guys. Shout out. Shout out ko ha guys. Paningot ko ano istorya ni Sean. Thank you. Thank you kaayo sa mga supporters nako, sa mga padayong nag-like, sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you kay inyo guys. Ayaw yun mo kapuol ha, kay daghan pa kayong sugilanon sa tilayin nga basahon. Karon marag pahinay-hinay lang mo every week mag-upload kog video para kuan. Kung ginatong kinabuhi siya. So shout out. Special shout out ni Ate Jongjong, Giselle Aranas sa Bohol. Keep it up. God bless. Thank you, Ate Jong. Shout out kay Inday Ronalyn Montijo. Shout out kay Inday Angeline Magallanes. I-shout out na ko akong director diha sa Tulang, sa Sulungon. Shout out sa akong family sa Tulang Argao na akong mamagpapa, sa akong mga igsuon tanan din ha. Shout out. Shout out kay Ate Lulinda Langgita Albarracin. Shout out kay Michelle Tanduyan. Pa-shout out dai sa akong family og sa akong mama ug papa. Thank you dai. Shout out kay Ate Mirna Malasab ug sa iyang family, tibok family niya, Campaner family, Magallanes family. Shout out kay nang Nising Carolina, Ate Teresita Damos. Shout out sa Taluot, Argao ug sa iyang mga igsuon dira sa Tulang, Argao ug sa iyang mga palangga sa kinabuhi. Special shout out kay Ate Ninita Datulayta. Shout out sa teachers sa Tulang Elementary School, sa mga buutan, sa mga kugihan nga the best kay motudlo sa akong mga pag-umangkon, sa mga kayagawan ug mga kasilinganan din ha. Thank you kay sa inyong kaayo. Ug special ako shout out ang teacher nga si Loisa T. Alberca nga perting kagwapaha. Thank you kayo Ma'am Loisa T. Alberca sa iyang giyadyon gi-subscribe, nag-comment pa siya ug ipang-share niya nga akong mga videos. Shoutout kay Leah Jugar Estrada. I-shoutout ako akong maigagaw din sa Tubigon, Cebu, si Leah Jugar and sa Inday Ninya Jugar o si Tia Muming o si Yang Bana. O sa akong mga iyaan sa Negros nila ni Tia Palabya, sa akong mga iyaan sa Madanlog, sa Salagmaya, sa Alcantara. Shoutout nako agaw Remotige Jelly, sila Ruho Estrada, Kuya Lenmore Alga. Shoutout Inday Jen Brirondo Brigoli. Shoutout kay Ate Victoria, Ate Bebs, Victoria Poligratis. Shoutout kay Ate Ana Torres. Shoutout kay Ate Cora Alisur Tihano, nila ni Ate Lini Otordos, nila Kuya Randy, Inday Caitlin, nila Inday Ringhel Otordos. Shoutout sa kumaigagaw sa Salagmaya ug sa Madanlog. Shoutout kay Ate Jana, Ate Lotlot Jana Estrada. Thank you kayo te. Shoutout kay Inday Leslie Famor. Te, pa-shoutout ko ni Dudong Jeff te nga busy panglimpyo sa iyang boarding house. Og ni Loyloy te og akong family here sa Bukid. Kana lang te, thank you. Thank you po day. Shoutout kay Agaw Chris Remotigi o kay Ate Demetria Estrada sa Granada. I-shoutout ako akong agaw si Magallanes Brian sa Alcantara or Manga. Hi gaw. Shoutout kay Manilen Cotillier. Shoutout kay Inday Rexel Lanutan Orbita. Hi day pa shoutout ko sa akong sister nga naa sa Taiwan og diri sad sa akong mga pinalangga sa kinabuhi.
akong anak ug akong bana, ilabi na gyud sa akong mga ginikanan ug ugangan. Salamat kayo day. Thank you sad kayo day, Sel. Shoutout kay Louis Vincent Poligratis ug sa iyang partner nga si Marichen Heverola. Shoutout kay Ati Lorna Claras Perez. Morning Daylene, lingaw jud kay mi diri na minaw. Shoutout niya mi diri tanan akong mga anak ug apo sila Ariel, Sarah Jane, Jimboy, Nerissa ug ilang mga anak ug si Trixie, Troy, Zach ug akong kaipon nga si Michael. Hi Ati Lorna Claras Perez. Shoutout kay Ati Ana Torres. Shoutout mi diri day tanan sa Bungaw Group. Especially ni Mama Sedi, Papa John Torres, og labi na jud sa akong mahal sa kinabuhi. Ayaw lang i-mention basta kay mahal kaayo nako siya. Hi Ati Ana Torres. Shoutout kay Enday Stephanie GV. Pa-shoutout ko Ati Lane kay Lola Meli og Lolo Martin og Naibiti og Tay Melio og Mama Ninette og Yuyo Leo og Ati Chu. Ati Rochelle, Harold, Daniel, Cherry, og Jonafi, Dong Buni, og Iday Titi, og Gmart, si Gerald, og Raymond, og Kuya Ipo, and Kuya Israel, Dek, og Kuya Joshua, og labi na sa akong mama si Anisita, og Tuntun, og May Jean, og Gian, og Tito Benji, og nga akong mga anak nga si James, og Steph Zavan, og si Giselle Jivday, og akong pag-umangkon nga si Alea Joy, og Zamora family, Kipanto family, og Jevi family, and si Michael Alforque, og Hazel Tao, og Shalame Tao nga nasa Barili, og si Eileen Garcia nga taga Negros, og Angel Belea, og Jemery Belea nga taga Manga, day, og tanan akong mga friends, day. Thank you from Stephanie Jivi. Shoutout kay Kukuli, DJ Kukuli. Hi DJ. I can really use a wish right now, wish right now, wish right now. Shoutout kay Jane, Salim Jane Serenyo. Shoutout ko sa akong family sa Dumanhog. Direct, Mama Fee Serenyo, ako maigsoon, at Tininen, Clarence, Serwin, Cyril, Johnson, og Manoy Maiko, og akong anak nga si John, Brian, Lashri Amor, Sherry Rose, og Kathleen Alilin. I love you so much guys. Ako asad lalab sa Alcantara nga si Genesis Ipanto og Megs. I love you from Rane. Shoutout again kay Ate Faye Yorpo. Pa-shoutout sa akong pinalanggang inahan, Mama Terry, og gwapang amahan, Papa Joe, og akong gwapong abuhan, Lolo Masing Yorpo, og sa akong mga uyuan, Tio Melio, Tio Meli, Tio Tiboy, Tio Timmy, Noy Junior, og Iyaan, Tia Bini, Inday Tata, ng Francing. I miss you ninyong tanan. Love you all. Akong mga kasin di ay si Emelinda Yorpo, Franz, Yorpo, Joy, Magallanes, og sa tanan akong relatives. Og sa malalay, akong gwapang apuhan, Lola Tining, Iyaan, Tia Ani, Kuya Jemmy, Inday Jillian Tapangan, og Inday Gian Tapangan. Sila ni akong mga kuyog sa una, Tife, nga manguha mig mani, nga nahubog jud in town ko pag-abot sa Daplin. Kay wala sa nagingon, kay hangol kay kong mani sa una, so wala sa nagingon nga mahubog dahil na. So sige kong pangibot sa mani, siyong kaon. So pag-abot sa duka na magkaayo. Nahubog jud ko. So dito ko nagstay sa una sa Malalay sa Ilaha ka ng Tining. Thank you kayo, miss you all. Sila Jayan ug Joanne man akong mga kauban sa una. Kami kuyog ni Inday Maricon, pag uli na mo mamuha din mig tangkong sa kasakong tangkong naabot sa tulang. Hi, miss you all guys. So miss you all. Diya sa Malalay wala na ko kalimting ako mga kagahapon din ha. Thank you kaayo, especially ni nang Tining. Ug thank you kayo Ate Faye sa imong pa-shoutout. Stay safe pud ka din ha. Thank you. Shoutout again kay nang missing Carolina nga perming nag-care sa ko nga day. Kumusta ka din ha pag-amping. Tanan-tanan mangumusta gini siya permi nako. Hi ni Munang. Thank you kaayo. Dailin pa shoutout ko sa akong mga brady ha sa tulang si Manoy Flor, Dami og Juicing Sarty nga mag-birthday
karong January 12. Nag-birthday atong January kwan din siya, late na ni siya. Belated happy birthday kay Noy Juicing Sorty. Great kag happy birthday ni nang Nising Carolina. Ug sa akong sisteririt na si Jovi Sorty Panerio. Silang 4 nako kaigsuon ang nahabilin sa tulang niya for sad media sa Manila. So naani sa Manila sinang Nising Carolina karon. Og shoutout na kong yang igsuon nga nahabilin sa tulang igsuon ni nang Nising Carolina nya karon naa sa Manila for sad sinang Fanny Sarti Rancudo, si Kaling Sarti nga naa sa Cavite og si Lilia Sarti og Sarti Soriano nga tuwa sa Bulinaw, Pangasinan. Og i-shoutout na lang kog apil daily ng akong mga pag-umangkon dyan sa tulang si GR Sarti na nag-birthday di atong January 11. Belated happy birthday. Magkasunod yan sila sa kanyang ama. Happy birthday! I-shoutout na ko si Ate Johara Mary Perez sa gangyahang mga palangga sa Mandawi. Amping di Ate Joy, nagikan na siya, pabalik na siya sa Pinas karon kay ni bakasyon siya dito. So nahabilin si Direct sa balay sa Ok-Ok. Direct Jane, ayo pagkuan din ha, ayo paghilak-hilak din ha, gibiyaan ka ni Ate Dio Johara Mary Perez kay balo na kaon sa yang giuli, oy bitaw. Bitaw muli gid siya no kay ko ti Joy ay sa guli oy hulata sa amin ingon siya nga mauna ko dai kay sobrang damis na niya iyang pamilya. So ti Joy amping ka din ha per me ha, stay safe kanjud, safety first gyud ha, amping. I know wala pa karon abot sa tuwa, so amping Ate Joy. Shoutout ko sa akong supportive sister sa New Zealand, si Ate Zyle Magallanes at si Zyle Vile Magallanes. I-shoutout ako akong manang Norma sa Lanao del Norte o si Indoy Marvy o nila Ate Lilia sa Cordova, nila Kuya Erning, Ate Nalyn Davis o Kuya Robert o sa iyahang anak nga si Janelle o nila akong pagmangkon nga kaluka o sila si Kent o si Clay. Shoutout kay Indoy Rosan Panerio. Nice one, Daylene. Pa-shoutout niya ako sa mga taga Robinson Galleria, Cebu. Daghang salamat from Stoner Jamal Jean Langgita. Shoutout. I hope nga wala akong nalimtan, guys. Thank you kaayo sa padayong nag-support. Sunod, daglain na po nga mga hugno ng sigulanon. Thank you. I love you all, guys. Miss you all always. Take care. Bye!